nag-agrasya nga na kay nakaroon pinagmanan sa Ginoo. Pag ilang abusara na, sa hinay-hinay na nga yun sa Ginoo. Kaya di man ay kakarapat-dapat na taga-agrasya kay abusador ka, patay mga tao. Sa daghang paraan nga kuhaon na sa Ginoo. Imong pinakamahal nimo sa imong kinabuhi, imong pamilya, masakit o unsang klase nga sakit niya, mato sa ospital. Hinahanglag milyon-milyon, so hurot imong tinakuan. O, di ba? O, hurot. Kaya imo, ginang i-hurot na nimong kwarta diya kay lab, kung na di mo imong unang anak. Di ba? O, di. Wala na. Kaya nung nanbitaw ako ito dati, wala na ko bisyo karon, wala na tagay-tagay. Kaya sa ako na observaran taong kagalingon. Pag na ako'y mahimo nga din mayo, aron nagahanap ko mga din mayo, mga taong kinabuhi. So kanang giingon nila nga, bisan gamay lang nga makahimo kag mayo sa imong sikap tao, kaya pang sumbalik na imo. So kung daghan kayo kang mahimo nga mayo, so arda siya. Ni karon nga sugod pagundan ako sa mga bisyo. Layo na gud kayo kalahian ang mga butang sao nga wala sa ako. Karon na na. Yan mga kabalo sa tuig sikat tao, malay looy pa yung tao din tayo mira. Ikaw mo din tao mga palit og bugas pa. Gani masagdan na lang, di ba? Wato na lang ba ang taga basta apa tayo. Sige, mas masag sila ato, di ba?